sa Santo Papa sa Roma, maninilis ng Jesucristo sa pagmando din sa yuta. Ano kitang tanan makapahimulos sa hinarian sa Diyos. Ang atong pagtuong Katoliko, tinakot sa Ginoo. Atong imahan man sa ngatanan, ug sa atong yutang na tawhan, kining pagtuon magamanan, maulilong taayuhan, sa kasing-kasing maghari man ngayon, hangtod sa ikamatay. Sa kasing-kasing maghari man ngayon, hangtod sa ikamatay. Kung kini, ikaw ni nga tao, then mo niyang simbahan, ang atong kasagaran, ato lasang kitanaw. Dili. Kung dili, ikaw mismo nga tao, na diha ang simbahan. Mabitang niingon si San Pablo, diha sa iyang pakikiusap ang Kristo sa bunya, nahimo ka mong templo sa Espiritu Santo. Muna nga, di ka kayo mutanaw mo sa Santa Teresita Parish. Di lang kayo mutanaw mo sa obispo, sa pari, o sa exhibition. Kundi ikaw, manginilawit sa simbahan, mingpuyo sa pagtuo. Sa pagpuyo nato na sa pagtuo, dili na siya straight nga dalan, dili na siya straight. Daghanan siya o gansang-gansang. Ay tunog, na ay libao, na may kinabuhi. Nasulod sa simbahan, pag-imubato niyo. Muna ito kinabuhi, katikista. Kaya katikista mo ba yung dali na kay bibakon sa tanan? Ang po naman, bakunon, mubunaw po. Muna nga, okay. Unang punto sa pasiunan sa tao tungod niini, ang pagtuon may tungod sa simbahan dili lamang akademikanhong buhat. The study of the church is not only academics, pero wa ko mag-ingon nga di na siya akademika, kundi usa ka espirituhanong panaw sa pagdiskubre sa atong kaugalingong pagkasakop sa katawhan sa Diyos na gitawag sa pagtuo o gipadala sa misyon. Ikaw mismo. Ayaw ng tawa ang simbahan nga naara diha.